87 ka kilong litson nga way permit gilubong sa yutas mga sakop sa DVMF og CCPO. Ni-reports John Limit Chavez by King. XFM Police Report. Police Report. Giklaro sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF Cebu City nga giblatter gyud sa wa pagilubong ang moabot sa 87 kilos nga lechon nga ilang nasakmit atol sa ilang operasyon kagahapon sa managlahi nga lugar sa dakbayan sa Sugbo subay sa ilang paghingusog sa City Ordinance 2189. Ang maong lakang agi og tubag sa mga netizens nga mi comment og paldo batok ngadtos pipila ka bagasakop sa ilang buhatan human ang subsob ni ining operasyon. Ang mga sakop sa maong buhatan inubanan sa pipila ka baga pulis may kompiskar sa tulo ka managlahi nga lechon nga wa makuhaay og meat inspection certificate ug wala kini registration o licensing permit. 15 kilos nini ang gikan sa manindahay sa barangay Apas apan ang baboy giihaw sa Dakpes Talisay. Laing 42 kilos usab gikan sa silingan niini nga ang baboy giihaw sa Labugon Mandawi ug laing 30 kilos gikan sa barangay Lahog din ang baboy giihaw ngadto sa barangay Bonbon. Subay niini subli nga pahimangno ang DVMF sa tanang mga meat handlers, butchers o lechon dealers nga kinahanglang kompleto ang permit o lisensya, meat inspection certificate aron malikayan ang multa o makompiskar ang ilang mga produkto. Mga katropa, likayi ang high blood pagtumar og Santhone Plus Gold. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM Report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.